morning, madung buntag na tang tanan guys. Another day, another vlog na pod nga mag-ubanta. So uban namin ninyo guys sa mga vlog karong adlaw ato nag-una nag-among ko. Master Shongking. Uy, wala ka mataglag na to si Musugan. Pastilan. So guys, padung ta mi na to ila idi boy kay tumidot magbagos og silhig. Magbaklay ra mis kuya Kinkin kasulad man oy, ning balik mi. Ato ra mi tama dadto to. Uban-uban mo pod rin Dami na kudzug-kudzug gamay nilalang. Saan man ina? Sa laag man ning gamay nilalang, guys. Kudzug-kudzug man pagkagwang, bugnoon na tong dagkang dragon. Ay, impas gud kang gamaja ka. Impas gud ka. Impas gud ka. Impas gud ka. Ban ka. Na. Wa matulin guys, imbis at tumipadong si Kinkin. Nice ra pud ang mga outfit. Kay Chadan. Okay, sundan lagi may exercise nga to, pastilan. Inoo ko nagsunod-sunod man ag tukoy. So namalik na naman may kaming hatid ag tukoy. Ang mga tumiinja kami na mas kapag-brel. Kay mag bagos mi dito og silhig. Gawa na may silhig guys, ay mang silhig dito. Dangaw na raman. Pastilan Ginoo ko. Kailangan natin magbagos ng walis para mayroon tayong magamit, di ba? Importante ka lang silhig sa bahay guys, karong hinlo agad ang palibot. Kaya tayo silhig. Dyan. Pasag masagbot. So, doon ngayon sa bahay guys. Patugod na midari patukad. Yan, so, paakyat kami. Ay, kalima. So, ang ganda ng morning dito guys. So, green grass dito sa tanging paligid. Yan. Nice kaadyo. Very nice. Shout out sa kinakusgang kumpare. So guys. Ay, ginaw ko ibutang abi. Bubakla dyan na. Karoon dari dia. Minatulin si Kinkin. Wala lagi. Hindi na mo lakaw tapuan na. Garain ka dali. Hindi na lagi mo lakaw. Kanaan na doon pagkagas sa kagwang. Ano mo? Hindi mo lakaw. Napakagas naman. Alam mo dugir man nasa laag man namura. Nansa naman nasa laag masagbutang. Nanghi. Amadyo na manghihi kay mo tago. Ay, dali na. Sunod naman. Kagwang na mang dugir man ge. Ay, ginaw ko ni balik la ba mi tengod ni ja kani sunod naman guys. Abi na maog ni balik na ganihas bay. Sus pagtana pa naman diha naman sa mga lidyo aw lujo. Ay, isunod man ay ka mang duger man. Saan naman na. May hatadog balik sa bahay. Namawaan sa rin mang duger man. Kagwang na. Tira to sud. So guys, padadyon ni Kinkin na to. Good morning, Kimyat! Good morning! Wow! Arang kalami, lagi na yung mong i-FB. What is that? Ha? Whopper? Bitay ka, pero nakagwapa si Kim sa isang kuan guys. Nakagwapa si Kim sa isang hair. Thank you, Bik, sa pagputod. Iangat ko guys, uy. So, exercise ko to guys. Exercise? Para sa ko na rin guys. Nato, araw matukaroon ka ado to Kami na ito mag-exercise, kaya tukaroon ka ado. So, dahil kudzug-kudzugon nga batas kalibutan. Kalibutan. Na. Kudzug-kudzugon nga bata dia. Unsa man akin? Shout out ni Aya nanihigog sa Zo. Kana very good buutan ka Zo. Apila tong ahaya. Sige. Salamat. Ito guys. Magbagos mi unsa guys kay wa na koy silhig. Tumato mi na to unsa ilas idiboy ka so nabalik lagi mi kay aga magtukoy sunod. Kagwang na yung magdugir man sunod-sunuron guys. So dari mga panan guys. Sorry. So maglaroy-laroy ta dari sa Zoo guys. Kaya mag-exercise ta. Gawas na yata mga bad cholesterol sa atang lawas, no. Yes no, kaya pagkarak tagtog nga ron sa lakangan tas adlaw awan na ilami ibakod. Lami ron guys. Kay pasingat tag sa Zoo. Ang problema dani di ta panington, kagbuwang na. Hak na gud guys. Saan na lang. Ha? Paningat na gabi? Taman palis. Tiaw kang palis. Saan naman gud guys, padung ato og merkado, magbaklay ang magud ko. Magbubaklay ra ko ngadto padung.
Mo nang palington og kuan karon kay kana laging dinalian nagatang mga lakaw mo nang sakay gid tag brum brum sakay na tag motor. Ug di pa man magganang dinalian nag mga lakaw. O lami gud baklay ra guys. Early in the morning hamo pa na. So man sa forma guys sinig buntag sa jo nari jamog pa kaadyo. Super jamog pang ating paligid. Ayan. Super jamog pa guys. Oh, kinsa to nang inahanglan diha gabi-gabi, daghang bagjang dare dia. Pare na ipang hapinin jung mato, grabe nagkaag dahon bujag, stilan. Oh, tanawa guys, sag bagjang. Oh, grabe bagjang. Bagjang pa imo. Wow, grabe guys, arang kan nice ang kabuntagan ron guys. Sa jo pa kaadyo. Hala, na ka magdugirman guys, ni sunod na pag magdugirman, ni sunod na pad. Ni sunod na pag magdugir girl. Ay! Ala ka juga kasunod-sunod ron guys, mura pa dako. Kagwang, pakagas naman na. Oh, na diha. Pala magsunod, pako na sa pa. Tingin pa, tingin. Nana may bunga gatang saging pa. Wait, tanaw ta guys. Ay, way, bunga ka mga saging guys. Nana siguro. Eh, mangila ba? Ata kay may tagija. Oy, nga nang imo man ang gikugus. Ibutang na na dugirman. Ibutang karon mag-exercise na. Dugirman kagwang. Sunod na ka magdugirman guys ha. Kagwang ni iruan eh. Dapat sunod pag amang kamay tao. Stilan narana ba sa cute ag buhok ha. Ay kadagan bi. Nay batu day. Naka-nice ka guys to. View ka buntod dito ta. Wow, very nice ka guys. Nice. Arang kanindot pawas stress mo lantaw ka dito to. Naka-nice ka galing kay kuan pa guys. Jamug pa di pa na ta makita sa mga kuan-kuanan dito napita. Yes na. Na guys, arang kan view ka tunda ni Yoyo nas tengas isang bay. Ha? Wa pa na pa ko ipaabot. Kana saging. Ambot na kay. Tambok si sana. Da guys bugtong nas tenga, gitukuran ni Yoyo ni bay. Sana saging nas tenga. Unsa na natangtanga og magtiwas na ka. Oh, bitaw ang naghana ka jugsahan na. Yan, sa mga gustong magtanim ng saging tundan. Sabay tawag na sa English yo, latundan. Sa Tagalog, latundan. Tundan. Sa mga gustong magtanim ng tundan, dahil daghang baligjang yung kuan, yung nga kanang sangan ani kanabang. Sene? Daghang saha. Guys, daghang baligjang na yung saha. Tagpilag buok. Tagatos ro buok. Sana all barato. Dara sa unahan pangajuon ra. Hani man tundan po ni. Bantu. Na guys ang naghana da. Tag 100 each kada saha. Agi mo lemon sito na pa bunga. Nagbaging kayo? Nagbaging ka? Adi baging di ay. Nagbaging ka na ah? Nagbaging guys. Kinsa man ang binaging? Kinsang baging to. Naibaging gigibaging guys na. Kinsa man nagbaging na na? Ay mo gibaging. Ibaligja nimo? Di man. Ambi ko yung mga ibaligja. Hang sa ara nag-isa, ang paliton. Kuha, wa pa, mayroon pa na makuha. Atong tanawon ug muugat na si Ja. Puhon. Kanang isa yo ha. Aka ni gibaging rapod nimo kani, binaging rapod. Ubo. Mantugara dali ra na munga kaso nahurot naman sige buti kag kilaw. Ang kaso kahumot ta banig dahon guys na. Ay dai bunga gamatoy dia. Dari nung pasyang hapit ra. Daghang bunga dia. Gagmay. Nanday bunga yo, gagmay laman. Ya. Sama kayo nagsagibo ka? Nagsagibo? Bunga guys gagmatoy. A few moments later. Guys, dana may ila ko yung Mario kay mangihatod si Buddy dia. Bye Buddy, pagpabutan na to ha. Binutan ha. Biti pa dir. Biti naggrgrg na sa kay motor. Grabe. Tanas Buddy guys, sama nang ihatag. Okay. Buddy, pag binutan ha, hadlok mga dito sa bahay guys, kay grabe naghanag motor mga gin sa mga sige laro is Buddy atos karsada na mo pislat na mga agias motor.
Unda na maibutang guys kay distansya man og karsada dari sa ila dia. Dira man karsada dari. Ato ila kuya karakaw day. Ato na maibutang kay arong di siya madisgrasya. Guys no. Ang chik naman ng bebe ni mama. Diyos, tabangan. Oh, Ang ako ang iro sa una man ko kay grabe to. Anak-anak ni mo ya. Kana bang mangaon mi ba? Basta sa mo taga ng kanon nimo init dan imo sudan asin asa lagti. Haraman. Anad man badi, anira ka ha. Badi. Anira ka ha, laagan manggod. Hadlok minsang maligsan atos. Maligsan na to. Ay laki. Oh, laki lagi. Lung. Long. Alung. Ana na pagungan. Along na ingan guys. Alung. Ligo ka nya basta na init. Maglaag lagi dito kuan miya. Sa ligsan ba sayang. Brad. Ha? Balik ra kayo. Bye long. Ah. Bye. Ani sa ka balik rami, ha? Anda tanawa.